Yo, what's up mga bay? So, for today's video mga bay, manglaag ta sa Balayag Sungayan mga bay. So, karon naami diri sa ubos kuyog sa kuan, si pangalan ni. Kuyog si Renji Official Vlog. So, mga bay, naami diri sa ubos niya. Ang among adtuon katunto sa babaw, katunto dito ay. Kana. La kami di abot dito, so pahiyo sa bilbil mga bay. Ya medyo taliksik gamay. Ulan-ulan gamay ba. So ubanik ko nyo mga bay kay ako ipakita nyo ang view. Okay. Oh. Murag grabe ka taas ba. Pagay ko katunga sa mong gibaklay. Gihingak nako. Grabe ka. Ang aton gid mga bay. So shout out ko sa akong mga amigo diri ha. Si Paring GR. Paring GR, what's up? Nalimutan tigag shout out tong isa nga video. Sabi ko tasa ay. So mo din na diha mga bayo. Di kay maklaro. Medyo gadaot ang panahon mga bay. Ga ulan-ulan o gamay. Pero okay ra basta laag aw. Fights kayo. So mga bay, karon pa jud ko kanhe diri mga bay. Unsa kay dagway di as babaw or pila kay entrance. Mahibaw-an na to naron nga igabot ba. So na mga tao diri mga bay oh. Ikan sa babaw. Slide kayo kay nag-uwan-uwan man. Kaya ang kuan diri mga bay ang dalan kuan man. Kinang yuta ra. Dili siminto. So kung mag-ulan-ulan, slide kay siya. So mga bay. Asam ta? Asa agi? Dire? So dire mi agi mga bay. Right? So good na migsaka. Katasa eh. Right? So grabe mga background dire mga bay. Nice kayo. Mga halaman ba? Halaman. Nga shout out sa Lubi nga Unano. Oh. Ay Lubi nga Unano dire. Ito lang kitang atong fish mask mga bay kay di magsilbi kutas kayo maglisod ta ginhawa. So shout out sa usa to. Deganon ako, deganon. Para ma-absent ka. Yeah. Ayos. Ayos lang bay, ayos. Ayos ra. Ayos. Ayos. Ayos lang. Okay lang. Bahalag ako ang gipasakitan. Patay. Matay tayo dyan. So nga bay. Ang galing ako maghuli. Oh. Taas pa kayo mong magtason mga bay. Right. Grabe. Di matabas-tabas ning lagana na diba? Pero basin sa if mahuman na gini siya nya ma-develop na gid sa pag-ayo. Basin mo access og kuan road ang tagiya ani ba. Nindot unta para makalasang motor ba. Kay lisod man kayo kung kuan god mag-ulan. Slide kayo ang hagianan. Sure. Shout out sa mga kugon diri, daghan kayo. Grabe ay.
Karon daghan duro kayong mga tao diha sa babaw nga bay kay Sunday. Oh, kita na kog langit diri oh. Yan, narada mga bay. Hapit na tama abot. Relax ako numig eh. Grabe ko tasa. Sama na bay. Bay. Sama na bay. Ayos ra? Ha? Right, padayon tas paglakaw mga bay. Nag-una na si Renji Official Vlog. Ako ni siyang barkada niya, ako ba dyan igsuon? No, ayos kayo no? Sana all. Right. Grabe kay nagyanan din mga bay. Nice kayo. So, diri dapita mga bay, na tayo makita nga makaginawa na tagtarong-tarong. Kay naga-fog dito sa lugar na. Sani. Ay gis murag sa tilil nagadapita. Nice. Ha? Pwes tagadali. Let's go. Bidyohan tika? Anak? Hey. Ay, pahuyanan rin mga bayo. So, mukat-kat dia si Abay. Ang behind the scene, ani bay, nara. Muni behind the scene. Right. So, ako siyang videohan. Wait. Okay. 4, 3, 2, 1, camera action! Guys, musakan ako. Padung si Mundughan. Oops. Hala, nahulog. Nahulog ko sa'yo. Behind the scene, right. Shout out sa mga way uyab! Bay, ayaw gambak di bay. Abangin ninyo ang content nga way uyab si Jenny sa ilahang Viners nga page. So, let's go, padayon tagsaka. Right, so dire mga bay. Oh, see? Grabe kay gi. Gihawana na dire. Pero kini siya dire og magkuani kanang mag-ulan. Medyo slide gini siya gyud. Sig balik-balik. Right, so dire dapita mga bay. Makita na natog sugod ang view, no? Alright. So, nanay nagkaingon dito, padung na sila uli. Ya tapos kanang karsada dira. Muna padung sa paan. Gihilngan City. So, saka ta. Hala, nahulog. Nahulog ako. Right. Bis ko kang hangin dari mga bay. Nice kayo. Kalami sa hangin. Mura siya hangin. Hindi mo makita, pero ayaw mong mag-feel. So, dana So guys, dapit. papansin nyo, grabe naman ang tao sa balags niya. Kung mapansin nyo guys, daghang tao dire. Kay tay kumbira. Birthday na ko. Pero mas Ray mga banat kung kauban mga bay. Grabe banat ay. Hasol mo banat. So ni, nang sibuyas diri bay. Sibuyas lamas kamunggay. sibuyas. Para ilamas na to. Tamag. Loading. So right mga bay, more na ang kuan kanang kapit sa gihalngan. Kanabya. Kita na to dirang kuan. Sug sa hangin. Dagat. Likado napalit ko sa lain. Hi guys, welcome to my guys.
Welcome to my guys. Say hi to my vines. Pero wala mega vines. Wala may gabayan sa mga bay, galag-laag kami. Vines na kuan rami official vlog. Ay mga tao diri mga bay. Tomorrow. Agi sa mi. Tomorrow is another day. So guys, tao. Sana mapilian niyo ako. Nicole! Naka-impress mo pa rito. Friend, mga bay, finally abot ang imidris babaw. Grabe. Kutasa bay. Gatay. Ha? Kuyo ka? So muna dia ang kuan kanang entrance ko no. Hoy sa mi unya mi masud kay. Grabe kutasa eh. And then napo diri ang view sa kuan mga bayo. Nice kay mga bay. So muna ang view diha sa kuan eh. Unsa lugar diha bay? Asa? Ana diha? Barangay Suksuk. Barangay Suksuk. Shout out ni Bay. Yo. Saan ni kung buo boy? Balik ko sa bukas kay Mark Piki. Baling-baling So, dia guys, piki. Kung makaari mo dire, kanang diha mo na Barangay Suksuk. Anak ka din. Anak tiga dia Suksuk. Gimana behind the scene, Bay? So, sulod ito. Right, so sulod kami mga bay. Saan ni linya? Linya bay? Si ito kasulod diya bay fish mask. Nagdala ko Christmas. Linya di mga bay. Woo! Linya di ay. Oh, wala. Pwede na. Right, pasok, pasok, pasok. Grabe daghan ang mga tao diri mga bay. Domingo mo dayon sa. No, daya tao. So na bay si cinematic. Cinema dala tik-tik. Kuya mabudag. Kuya sa videographer mga bay ay. Halos di bulihok. Nice sila flowers diri mga bay, sibuyas. Kay kamunggay kompleto, complete recipe. Pila entrance ri bay? Wala. Sandira on. Wala entrance. Libre rin eh. Libre na nito. Right, so muna yung entrance rin mga bay. Balaig Sungayan Island. Right, so sulod-sulod ta. Sulod ta. Right, so sulod ta mga bay. Win! Kuya na, win! Nagdadto na mo ko dire. Nang! Dali na naging medre sa babaw nga bay. Asan ta mo sugod ani? Ada ta dire oh? So grabe daghan ang tao dire mga bay oh. Yo, what's up? What's up, mananap? Welcome to my vlog. Welcome to my guys. Ada ta. What's up, mananap? Ibusin ko nahanap, kinaulanan. Lah, grabe view dire mga bay. Grabe view dire mga bay oh. Aso tagigikan kini bay? So mga bay, ako ipakita dire ang kuan, ako ipakita dire ang view sa kuan, Balaig Sungayan.
Nice kayo bay, taas jud kayo, ngilo kayo, ngilo kayo tanawin ni kato sa ubos. Oh. Diri nagikan. Loh. Alright, so ari ta diri mga bay. Weh. So diri mga bay, murag wala may maskam sa bio diri mga bay, kay nice. Dili pra to among giadtuan pag una nga. Grabe oy. Yo. So grabe view diri mga bay, mo ni ang view diri oh. Woo! Tibas, nice kayo mga bay. Right. So ganun na mga bay. Murag diha mi agyo. Kanang nay gusigang nga motor. Mo lagi, kanay. Diha bata agi bay? Ha? Aw, dito de. Pare, dili na mga bay dito dito. Woo! So guys, I'm here. Yeah, right. Right mga bay, so gaulan na mga bay, kusog kang ulan. So uli na mi. Karon tiklo giniron mga bay, grabe ka slide ang dalan pa sa padung uli. So right mga bay, so dinhi lang tama ng akong vlog, ako nang tapuson mga bay kay gaulan mabasa ang kamera. Sus, sayang. So alright mga bay, diri na ako tapuson akong vlog kay gaulan na mga bay oh. As you can see, gatulo-tulo na basa na ko. So